Kinyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Cheche, 32 anyos, minyo ug may duha ka mga anak. Nagpuyo sa Cordoba, Cebu. Punto legal ug may medical kining akong suliran. Kabahin kini sa kinaiya sa akong inahan nga nagkagrabe naman ang iyang pagsigi og pangutang. Aron niyo hisabtan, sugdon ko sa nag-eskwela pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Ma, na ako'y kanang amutan karon sa eskwelahan. Wa para ba tay kwarta ron, nakda? Hunya, unsaon man na, ma. Sige ra magpaningil si teacher. Ay, ayaw ka balaka, nak, oy. Mangutang si mama. Ha? Mangutang ko sa kong kaila nga magpatanto. Aron may kabayad ka na sa eskwelahan nimo. Hayahayang chichi ah. Kabayad na mas atong tampuhan. Uy, nutang taon ning mama, no? Aron lang ko kahatag sa atong amutan. Kay wa man may kwarta. Yung anak mo gid na si mama, mangitag paagi nga makapangutang at makabayad ni sa eskwelahan. Maayo imong mama, uy. Kay bisan wa may kwarta, naningkamot man gyud siyang makapangutang aron kahatag nimo og para tampo. Nga, kung mama pa ay, ingnon lang ko ay. Tampo na sad. Yaw undang, uy, kay magmaestra man katay ning dako nato. Ay, may lang lagi makatiwas ko sa eskwela, chi. Kay mama istra gyud ko. Kung permi mag-ingon inis mama, murag maundang gyud ko, uy. Karen, Swerte jud ka ng mama nimo, day. Nga mangita gyud paagi para nimo. Mangutang gyud aron ka makatampo. Ay ang magdita maning kamot nga obligasyon man na namong inyong mga ginikanan ang pagpaeskwela ninyo. Mao lagi, ma. Luoy gani kaayo ko sa akong classmate. Kay wa pa man siya kahatag sa tampuhan ng mga eskwelahan. Maong kamot, che. Paningkamot gyud mo sa inyong pag-eskwela. Kay bahala nagmaputos kus utang. Bahalag magkautang-utang ko. Basta makahuman lang yun mo sa inyong pag-eskwela. Ma, Ma, karon nga nakagraduate na ko sa high school, manarbaho na ko. Aron makabayad na ta sa imong mga utang katong pag-eskwela nako ba. Di na gyud ka makapangutang, ma, kay human na kog eskwela. Ah, mangutang gihapon kung gikinahanglan, uy. Kung may gikinahanglan ka, ma, ingna lang niya ko ha. Kung naa na lang sad ko. Unya na pangutang kung dili na gyud na nimo kaya. Ay, di ko pasalig nimo anak, che. Kay bao na bitaw ka nako. Kung gikinahanglang mangutang ko, mangutang mangyud ko. Ma, gyud ko gikan sa akong pagpanarbaho. Bisan pa man kun mapadalhanan pa nako si Papa ug Mama. Ah, kumusta naman ka sila sa amo? Ay, magplano unya ko og leave aron makaduaw ko nilang mama ug papa. Maayo kay na uli ka, Chichi. Nakaduaw ka na mo. Gimingaw na kaay ko ninyo pa. Oh, hi Madis Mama. Nanawa man siya musugat nako. Ah, diha mo to'y bisita. Naningil niya. Naningil ni Mama pa. Nangutang si Mama. Ay, wa man ay puto lang yang utang. Sinima na manggani na. Unsa? Sa nag-eskwela pa ko, kasabot ko nga maong mangutang si Mama kay para kadto sa akong pag-eskwela. Apan, bisan ni-graduate na ko, wa na siya gastuhan nako sa eskwelahan, mangutang pa man gyapon siya. Bisag kinsa na malay moadto sa amo, aron maningil. Unya, Ma, nganong nangutang pa man ka? Di ba magpadalhan na naman ko nimo og kwarta aron dili ka na mangutang? Ay da. Akong gibangkong imong kwarta oy. Ha? May na lang to ba nga may makuot-kuot tas panahon sa kalisod. Ma, naman sad ko'y savings nga ako. Dili man ta mo pasagdan. Ang gihatag ko ninyong kwarta, gastuhan na. Aron dili na mo mangutang. Kay kansi kay mo ana ma, uy. Tungod sa kadagkong tubo. Sus. Pakilabot naman ninyo anang kong utang. Uy, ako ra may mobayad ana. Wa man mo'y labot. Maapil-apil baya sad ana unya ma. Bisan pag ikay nangutang. Ay di ko mangdamay ninyo. Og ay ko ninyo pugni. Kay ako man bitayong ning kwarta nga akong ibayad. Ma! Uy, Chi. Naglisod na day mo maayo. Ha? May nakasulti man gud nako uy. Nga kanang imong mama ba naputos sa libak sa mga tao tungod sa kadaghang utang. Unsa? Unya pa gyud no. Manggamit na og mga pangan sa laing tao aron mangutang. Unsa ba'y manggamit og laing tao eh? Ay, kay di naman siya pwedeng pautangon kay tagpila na ka-account ang iyang utang. Manggamit og laing tao o pangan sa tao aron lang makautang. Pero siyang mogamit sa kwarta. Unsa? Ay, ambot og asa gigamit na mama nimo ang mga kwarta nga iyang giutang. Wa day ka kaybaw ana pa. Wow, uy! Ug wa ka musulti na ako ron, di ko kibaw. Kun mao. Diin man diay gamitan ni Mama ang kwarta nga iyang giutang. Oh, ikay pagisulti ka. Kung kaako ka ba? Kay kita'y mubadlong niya, kita may noy dautan. Dili pabuot na sa mama nimo sa iyang pagabuhaton. Bisag unsa iyang buhaton, di na pabuot. Maong di na lang ko manghilabot aron way samok. Kay wa na gyud ko makasabutan ng mama nimo oy. Murag naadik mo na sa pangutang. Pa. Ang akong giutang sa kalinding, akong gibayad sa laing linding aron makarinyo ko. Ma, kalibog ba yaan na, uy? Uy, kung naglibog mo ay mapagpanghilabot aron di mo maglibog. Kay ako wa gyud ko maglibog ana. Nakasabot gyud ko sa akong gibuhat. Tapal-tapa lang nang akong pagpangutang ba. Mayo! Oh, Naas, bibing! Hala, ma, ang tagalinding na ron, ang kolektor na ron. Naningil na sa nana ko. Lalakaw ka kung balibarin ninyo. Ingang wa na ko din his ato. Ha? Di ka mo bayad, ma? Da, ibaw mong pandemic ron. Unsa may ikabayad ko ana? Ma! Nagkagrabe ang mga utang sa akong inahan. Murag addiction na niya ang pagpangutang ba. Hangtod nga niabot ning pandemic, wa na ikabayad ang akong inahan sa maningil niya. Hangtod nga nilayas ang akong mama sa amo tungod na sa kadaghan ng naningil niya. Unya, ako na may gipanilingan ron sa mga nautangan ni mama kay anak kuno ko. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Daghan kag utang ang akong mama nga mga lending company ingon man sa mga tao. Mapugos ba nila sa pagpaningil ang akong mama nga lisod man ron ang panahon tungod sa pandemic? Ikaduhang pangutana. Nilayas ang akong mama kay wa man siya ikabayad sa iyang mga utang. Ug ako mao gipanilingan sa iyang mga gipangutangan kay anak kuno ko. Makapugos ba gud sila og pabayad nako ana nga wa man ko kapirma? Ikatulong pangutana. Unsaon man nako sa pagpasabot ang mga lending company nga nautangan ni mama nga di man ako'y nangutang ana og pandemic pa gyud karon. May balaod bang sabton lang una ang mga dili pa makabayad ron sa ilang mga utang? Ikaw pa to katapusang pangutana, punto medikal. Murag nahabit na sa akong inahan ang pagpangutang. Bisan dili niya kinahanglanon, mangutang man gyud siya. May sakit ka si mama sa utok nga murag naadik man siya sa pagpangutang? Angay ba namo siyang ipatan-aw og doktor? Asa man pud namo ipa-check up si mama? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Chi Chi. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og kauban ang akoang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami lang gyud gihapon ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, medical, personal, behavioral, mga problema nato sa mga ginaduling droga, kinsa nang mga nag-agi karon og mga depresyon, na ay mga giagian, no? Na ay mga gi-experience. Ayaw mo kaguol, uy. Ayaw mo padaan ang inyong mga problema. Ayaw mo padaan ning ato ang mga suliran kay mulabay ramani, mahuman ra ning tanan og no, mas lami pag yun ang feeling nga mabuhi ta aning kalibutan na, guys, ha. Ay mo kawagtang og pag-asa. Naa gyud nay solusyon tanan, wa mo nag-inusara. Ang bottom line is dapat mo dasig ug mopadayon ta. May pag-ipadana ninyo inyong suwat diri sa suliran_612@yahoo.com or sa atuang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Of course, klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyuhang mga suwat, mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga detalye, pangalan, address, no, hinungdan, sinugdanan anang inyuhang mga pangutana ug mga problema para ato ang mas klarong mahisgutan, atong mastudyaan nga unsa na gyud ni, di ba? Kung pato pang pangitaan pog solusyon, no, basin makahatag mi tambag ninyo, why not, no? Mas ganahan mi nga makatambag mi ninyo, no? So I hope nga maningkamot lang gyud ta always, no? And of course, greetings to Mimi Hugan. Gipag-greet gyud ning Attorney Regal, ha. Gipag-greet gyud ka, but thank you kaayo, Mimi, for always listening, no? Suking tigpaminaw man diay ka. Thank you kaayo for always listening. I'm so happy nga nagsunod diay ka sa atuang programa. Avid listener pod nato si Nancy Ongmong, no? From Dipolog City. Hello, Miss Elaine, avid listener diri sa Sindangan. Pa-shout out please, Miss Elaine. Hi to Nancy Ongmong, of course. And ato paning i-shout out also si Jeline L. Hagunos. Shout out from Jeline Hagunos sa tanan nga mga taga Ambuan, Katigbian, Bohol. Hello also to Rylen Benemerito. Rylen Benemerito. Hi, Attorney Elaine. Guwapa kay ka. Buyag, no? Buyag, Rylen. Shout out to you. Idol baya ka sa akong mama. Regards also to your mom, no? Ato ginang panggaon. Ato ang mga inahan. Pa-shout out, Ate Elaine. Listening from Negros Oriental. Si Stephanie. Laranio. Stephanie Laranio, hello. No, kumusta mo tanan? I am so happy nga naminaw mo sa atuang programa. Si Janice, suking tigpaminaw from Surigao City sa atoang programa. Sige sag paminaw nato. Ma'am, kita na jud ko nimo. Yes, maski sa Facebook lang, no? From Ginsularan, Bohol, si Jarel Houston. Kani gibasa ni natong mga messages nato. Hi from Melly Jean Escalante. Mahappy jud ko makabasa aning mga messages ninyo. No, of course, like I said, no, you can always follow me on Facebook, Elaine Bathan, and sa Instagram ug sa Twitter account, Attorney Elaine. Letter sender nato karong adlaw, taguon nato sa pangalan nga si Cheche. Si Cheche, 32 years old, taga South Cotabato, ug gipadani niya iyahang suwat sa atuang official writers page, no? Punto legal maning iyahang pangutana nga gipadala niya sa atua kabahin sa iyahang duha ka anak, no, nga naa day nagpuyo sa Cordova, Cebu, kabahin sa iyahang anak inahan, no, nga naa siya'y nabantayan niya nga magsige na kunog pangutang na dagko na kayo mig utang saon man ni oy. Unang pangutana, daghan kay utang ang iyahang mama nga mga lending company. Ingon sa mga tao, mapugos ba sila paningil sa akong mama nga lisod man ron ang panahon sa pandemic? Okay, ang utang dapat man gyud nang bayran, no? Dili gyud na ingon nga kana ganing mangutang tanya kita pay masuko kay kita pay giipit kuno nga kibawong naglisod. Dili man gud na ingon ana in town uy. Of course, makasabot ko sa mga kahimtang anang mga nangutang, pero sabta pud ninyong inyong giutangan kay di raman kamoy nagkinahanglan. Dapat pud na mutultul tagbayad. Bottom line man gud aning mga utang, mga suking tigpaminaw, no, ato gyung bana-banaon nga kung mangutang ta, kibaw ta mubayad ug naa pud tay ikabayad, meaning kibaw ta ba nga naalay natay gipaabot kwarta, nay umaabot na apiki lang, or naatay kwarta karong panahona o kinahanglan tag kwarta, apiki lang, pero sa mga umaabot nato nga mga kwarta, pwede ta mugahin, no, makaset aside tag para ihinay-hinay og bayad ana. Dili na pwede nga utang dire, way ikabayad, mangutang na pud para ibayad didto, di pag ihurot og bayad, kuhaan pa gyud, gastuhan pa gyud, magkaanam og kadako. Now, ang kana ra bang mga ingon ana, syempre napud sila'y katungod nga maningil, napud sila'y katungod nga bayran, napud sila'y katungod nga kung di sila mabayran, mangita pud sila mga legal nga remedy para mabayran pud sila. So pwede sa yung makiha ang imuhang mama, no? Nihatag mag, I'm sure kaning mga lending mohatag manig palugit, pero ang atong manggong katong sa IATF ba, labi na sa height sa pandemic katong lockdown, no, wa man gud to nag-ingon nga dili ta mobayad og utang. Niingon lang man to nga i-suspend ang interest, pero naara gyud gihapon ang utang, so kinahanglan gyud gihapon ta mangitag pamaagi nga makabayad ta, no? Ikaduhang pangutana, nilayas ang akong mama kay wa na siya ikabayad sa iyang mga utang. Ako may gipaningil sa iyang mga gipangutangan kay anak ko no ko. Makapugos ba gud sila og pabayad nako ana nga wa man ko kapirma? Of course, dili. Ang kanang utang is a personal nga action. That is a personal nga obligation. Nga diin kung kinsay nangutang, no, mao puy mubayad unless nahimo kang co-maker, garantor, no, nga ni garantiya ka nga kung pananglitan di siya kabayad, ikay mubayad aw kana pwede ka magukod, pero wa kay gipirmahan nga dokumento aw imo ra gyung mama ang angay gukdon sa katong mga gipangutangan niya, katong mga kreditor. Dili kanila pwede singlon, di kanila pwede pod samokon. Ikatulo, unsaon man nako pagpasabot ang mga lending company nga nautangan ni mama nga di man ako'y nangutang ana og pandemic pagyud ron? May balaod bang sabton lang una ang mga di kabayad ron og utang? Okay, unfortunately wa gyud, no? Negosyo man gud ni, otherwise maparalyze ang atong ekonomiya kung mahimo pod ng ingon ana. The most nga nabuhat ato during that time nga pandemic, nga grabe height of the pandemic, nag-lockdown, naundang ang trabaho, no, naundang ni pos ang ato ang market, ang ekonomiya, hap lisod gyud tang tanan, equal gyud tang tanan. Ang nahitabo ato is that. Na suspend lang ang interest, pero wa to nag-ingon nga di na ka pwede paninglan, di na ka pwede mo bayad sa imong utang. Gadagan ra gyud gihapon, no? Kinahanglan ingon ana gyud na siya, no? Of course, no, aning yang ikaupat nga pangutana, although punto medical ni, ako lang ning basahon, no? Murag nahabit na sa akong inahan ang pagpangutang bisan di niya kinahanglanon. Mangutang gyud siya. May sakit kaha si mama sa utok nga murag na-addict naman siya pagpangutang? Angay bang ipatanaw og doktor ug asa pud namo ipa-check up? Now, I am not, no, disclaimer lang gyud ni, I am not a doctor, but I think, no, ma-correlate man gud ni nato, especially nga kung mo-handle tag mga ingon aning mga kaso ba, mutan-aw man sa gyud migud sa batasan pod, no, sa tao, nganong nagkatapon og ning utang, nganong naabot na nig ingon ani kadako, no? Usay mag-wonder ko nga can afford man ni, dato man ni, may kaya man ni, makatrabaho man ni, nganong nabaon manig utang, nganong malukop naman lang nig pamalit maski wa kinahanglanon, wa pagyud nagamit, nagtapon og lang dinha. Usahay that can be a possible addiction, lain nga kind of addiction siguro, no? And I think dapat pod nga i-refer tani ni Dr. Obra, no, para mama who is a psychiatrist or a psychologist nga mutan-aw, mapatan-aw kung unsa ang kanang ngano naingon ana na ang iyahang batasan ug unsa pod ang iyahang problema. I think that would be good, no, nga mapaadto pod siya og doktor kay para matan-aw pod unsa yung pagkahitabo nganong ingon ana gyud ang kahimtang ug batasan sa inyong mama. Okay? Bottom line is, reminder gyud sa mga naiutang, bayri taw na ninyo. Kanang mga naiplanong mangutang, please lang huna-hunaan niyo tarong kung kaya ba na ninyong bayran kung maabot na ang panahon nga paninglan mo. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlawa. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gyapon sa tuang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.